Emosyonal nga midangop sa Brigada Action Center ang inahan sa babaeng 14 anyos nga gibunog sa laing babaeng 14 anyos. Mitugan ang inahan sa biktima ang pagpamunog na hitabo sa terminal sa Dakbayan sa Danau. Matud pa awahin na siyang nasayod nga grabe di ay ang pagpasakit sa laing 14 anyos ngadto sa iyang anak. Para matabangan sa kubayin ani sir, kung man naman mga kabatan-unan kuron sir ba nga muna na ilang mga pamahaging o diso nilang pamugno sa mga kauban sa nilang kapares nilang kabatan-unan nya. Di ba ilalim taon sir, oy, mambugno inaana, ang ilang mga barkada nga dili usad maayo sama sa kong anak nga nasuda sa siya ng amiga nga barkada nga bati. Sige kog mando nga undang na ng imong mga barkada. Gitugan sa biktima ang iyang amiga nga sakop sa Bloods adunay gikaaway o nalambigit sa pagpamugno sa laing grupo sa mga batanong babae. Apan bisan kun wala siya moapil sa ilang away, siya naman hinuon ang gipanimaslan subay sa hitabo nga kagubot sa grupo sa mga batanon. Ang responsable nga batanong nangulata gidrap na kini sa tunghaan. Apan ang ginikanan sa biktima nasagmuyo sa responsable nga wala man lang makigsitol kanila tungod kay Milarga ug Mindanao. Mamanawagan ko pa nga ang inahan, katong mga inahan nga ilang mga anak gayran dyan sa nila nga dili mamugno sama sa ilang gibuhat sa kong anak nga tibanon na ilang pagpa-eskwela o mamino sa ginikanan nun sa imando. Yan, dili sa tila mo pasakit sa isig kataw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.